Gibana-bana ang anaa sa 8 hangtod 14 ka bagyo. Ang musulod matod pa sa Philippine Area of Responsibility sa dili pa mahuman ang tuig 2024. Base kay Benrio Binian, Chief Meteorological Officer sa Pag-asa Gensan. Sa karon anaa sa 3 ka bagyo na ang nakasulod sa nasod. Gikan kaniadtong bulan sa Mayo hangtod Agosto. Samtang aduna pay mga gina-monitor nga low pressure area gawas sa PAR. Sagad sumala pa nga maapektuhan ni ining lugar ang Maynila. Tungod sa daghang uwan ang ilang masinati. Gumikan sa pagtunaw sa La Nina phenomenon nga giingong mas doble pa ang gidaghanon itandi sa normal nga uwan. Ug lauman kini sa Oktubre hangtod Disyembre sanglit sa maong mga bulan. Sagad musulod ang duha ngadto sa 3 ka mga bagyo sa nasod. Rason nga mas gikinahanglan sumala pa nilang kanunay nga mangandam. 8 hangtod 14 kabagyo ang musulod sa ato ang diri sa Philippine Area of Responsibility diri sa Pilipinas, pero dili kini tanan mo agi sa luta or maglandfall. Dili man mo agi ang bagyo diri sa tuwa sa Mindanao. Labaw na diri sa tuwa sa Sorsogon area. Dugang panibinyan, layo man ang rehiyon sa mga epekto sa bagyo. Apan angay gihapon kabalak-an og pangandaman kanunay sa mga residente, ilabi na sa mga ana sa kabukirang bahin. Ang posibleng pagbaha, pagdahili sa yuta tungod sa localized thunderstorm, dala na sab sa aktibo nga habagat. Kapin pa nga ang maong mga panahon, sinati ang paghumok sa mga kayutaan. Makadala na siya og mga pag-ulan tungod kay birahon man niya ang kaning habagat, makapakusog kini siya sa ihip sa hangin aning habagat. Magbantay-bantay kita sa mga warnings ug mga advisories nga ihatag gikan diri sa tuwa sa Pag-asa unya i-distribute sa tuang mga LGUs para makabalo kita og malikayan nato ang mga kalamidad or kaning mga disgrasya. In the heart of changing lives, kini si Russell Jean Mantile, Brigada News.